Nagsalti si Jesus nga may magluib kanya. Marcos Kapitulo 14 versikulo 12, 21. Miabot ang una nga adlaw sa pista sa pan nga walay patubo. Maukini ang adlaw nga ihalad ang mga karniro nga kaonan alang sa pista sa paglabay sa anghel. Busa ng utana ang mga sumusunod ni Jesus kanya, asa man ang imong gusto nga magandam kami ug panihapon sa pista sa paglabay sa anghel. Gisugo niya ang iyang duha ka sumusunod, adto kamo didto sa syudad sa Jerusalem. Pag-abot ninyo didto may mutagbo kaninyo nga tawo nga nagadala og banga nga may tubig. Sanda ninyo siya kon asa nga balay siya mosulod. Ug isalti ninyo kini sa tagbalay, nangutana ang magtutudlo kon asa ang kwarto nga kan anya o ban sa iyang mga sumusunod sa pagsaulog sa pista sa paglabay sa anghel. Ipakita dayon niya kaninyo ang dako nga kwarto sa itaas nga kumpleto sa kagamitan ug naandam na. Didto kamo pag-andam sa atong panihapon. Nang lakaw ang duha nga iyang gisugo, ug sa pag-abot nila sa syudad nakita nila ang tanan sumala sa giingon ni Jesus kanila. Ug giandam nila didto ang panihapon alang sa pista. Sa dihang kilom-kilom na, miabot si Jesus og ang iyang 12 ka mga apostoles. Samtang nangaon sila diha sa lamesa, mingon si Jesus, sa pagkatinuod, saltihan ko kamo ngao sa kaninyo nga kauban ko dinhi sa pagpangaon ang magluib kanako. Sa pagkadungog ni adto sa mga apostoles, naguulgayod sila og nagpuli-puli silag pangutan nga kanya, dili ako, di ba? Mingon si Jesus kanila, ang magluib kanako o sa kaninyong 12, ang mutuslab og pansayahong oban kanako. Ako nga anak sa tawo pagapatyon sumala sa nahisulat sa kasulatan, apan alaot ang tawo nga magluib kanako. Maayo pa kanya nga wala siya matawo.